Ilagip na sa leksyon sa mga tinunan sa Mandawi City ang konsepto sa solid waste management. Gihimo ang formal nga paglusad nining gitawag nga integration ngadto sa curriculum sa mga estudyante. Ano report ni Nico Sereno. Waste segregation, husto nga waste management o paglabay niini ug epekto sa di maayong binuhatan ngadto sa environment o kalikupan. Pipila lang kini sa mga konsepto sa solid waste management nga itudlo nag-apil sa mga estudyante sa pagsugod ni ining school year. Formal nga gilusad ang plano nga integration ngadto sa school curriculum. Gitambungan sa parehong mga opisyales sa syudad, DepEd ug representante sa DENR. Gusto sa mga otoridad bisan sa linghod nga pangidaron matudlo ug masilsil na ang pagtulunan ngadto sa mga bata aron madala sa ilang pagdako. Sama pananglit sa pag-recycle gyud sa basura ug dili pagpatakaglabay niini ug uban pa. Tibaw na sila unsay value sa waste solid waste management. Importante gyud kay if we wanted to keep our environment safe and a brighter future for them, then we have to not just teach them but involve them. Matud sa DepEd, dili gyud kini linahi nga subject nga itudlo. Apan i-incorporate lang ang solid waste management information sa lain-lain nga mga subjects sama sa social studies ug science classes. Bisan gani mathematics mamahimo kunong masukip pananglit sa paghimog computation sa waste reduction ug recycling programs. Basically, tanang subject pwede siyang i-integrate through dili siya kada-adlaw. Okay, oo. Meaning through the guidance of our curriculum mga supervisors, ang atong mga school at mga teachers, mag-aira mo na yung asa aning competencies. This initiative is not just about teaching waste management practices and concepts, it is about inspiring a new generation of environmental champions who understand the importance of sustainability and are motivated to take action. Nico Sereno, Balitang Bisdak.